Last 30 minutes. Walay magkopyanay ha? Mind your own paper. Maria? Dudong pawiks? Unsa man na? Maria, isip panundog ya. Wala gani, ma'am. Di ba, giingnan ta mo nga mag-study mo kay exam ninyo karong adlaw? Ma'am, mag-study man ko ma'am. Si Maria na may nanundog. Saan mo kayo Mataka ba? na pasangin. Ma'am, tanawa si Dudong Pawis Sa mo. science. Yapil niya kung pangalan ng sulat. A few moments later. Last 5 minutes. Yes! Salamat. Humanadjog ko. Darakwa man mo ma'am. Dudong pawiks, pwede ka na mo gawas. Pwede po, paabuto nimo ang imo mga classmate. Aboto na nako sila ma'am. Kay magdungan damit pa ni Udto karon. Sige, Dudong pawiks, kung kinsa to na human, ipasa ang papel. Ma'am, human ako, ma'am. Ma'am! Tara, pipi. Ah. Yapi na ako ng pawis. Hatod ka. Okay, anti-speaker o, anti-speaker. Yan di sa iday. Pila po. Yes, perfect ko ani ron. Si Dudong Pawis na naman tighatod dito. Ano, ang tirada diha. Sige, kay nahuman naman mo, pwede na mo maniud to. Goodbye, class! Goodbye, ma'am. Maniudto na tanin nyo. Sige. Asa mo maniud to? Diri sa classroom, ikaw, asa man ka maniudto diha? Dali lang naman maniud to, Maria, kay tagaan ta ka gumbaron. Tagad adobong manok, Maria. Tagaan pa ka ng taksi, Maria. Mabulabo ko na. Dili ni pwede. Dito ko sa gawas. Dito ra ko mukhaon sa gawas, wey. Kay igang kay diri sa classroom. Di, mato na ko. Oh, Maria, kay patilawon ta ka sa kuwang adobong batong lamig Dili, kay dili, pagkaluto dito ni ra ko mukhaon sa gawas. Ha? Dili, alam mo, dito ko sa gawas. Sa ka to si Maria na? Nakalain ni Maria. Dito ko siyang pindungan kaon sa tuwa. Dali, katulong lang ka bisis mo. Pasag dito siya ay, ambis tagaan na tong sudan, siya panoy padili-dili. Lagro, wala makigsabay si Maria sa tukaon. Siya binay pinakadakong ukaon. Bani na, mga an ka rin na, gutom na kayo. Sige. Oh, naon siya ka, Claire? Naon sa mong tulo? Hala, anong doon naman lang ni kayo akong humbang. Daghan man ang gibutang ni Lula ganina. Nawala siya tang dakong iwa di sa adobong manok. Ako, John, kaya nahurot akong lechon paksi. Wala mas lang nabilin. Ha? Di pang kuhaan ang inyong sudan? Tanaw doon ako kung balunan, be. Nakuha mo sudan dudong pawiks. Ni katawa lagi ka. Oh, nakuhaan. Ah, ikaw ramay nawala ang sudan nga mo katawa. Alangan man og di ko mo katawa. Diri na to ron mahibalan. Ug kinsay nagkuha sa ato ang mga sudan. Paminaw mo ha. Mauni. Kaya miss kong sudan. Walay kamalay-malay ang upat. Hindi pang kuhaan ako ilang sudan. Unahon ko ni kaon ni sudan ni Claire. Ang humba. Agay! Hungod na ko yung litong tube. Mami. Ang sudan ni Lucio. Adobong manok. Alam ni, apo kamong tuwis yung papa na nagluto ano ba? Ha? Saan ni mo sili ang mga batong? Oh, di pang butangan ako ang mga batong og sili. Wala ba mo kabalo? Ug kinsay nahabilin diri ganina sa pagpanglimpyo? Si Maria. Kyaro wa mo kabantay? Tama bitaw dudong pawiks no. Si Maria jud ay ang nakuha. Ay balaan nato ni ron. Wala man siya nakigdungan sa tuag kaon be. Naakay punto dudong pawiks. Pag makaon to niya ang ako ang sudan ron, naperting daghan ng sili na akong ipangpasla. Kabalo ko, nakabantay ba mo? Wala siya dalang tubig. Marugula dyan bitaw dudong pawiks. Kung anong jud to siya diri sa classroom para mo inom og tubig. Kaya wala man siya nagdala og tubigan. Mailhan na ron kung naay mo sagit. Katong gagmay nga sili imong gibutang dudong pawiks, katong Bisaya. Unsa pa? Karon ang akong isunod og kaon. Ang sudan ni Dudong Pawiks, ang paborito nako, adobong batong. Kulay ka malay-malay sa Dudong Pawiks. Na ako'y ni kaon siya ang sudan. Agay! Kahalang! Nanita dudong pawiks. Nanak sagit. Mga bitaw. Murag si Maria man ron. Batong! Ha? Batong? Di man lang lagi na batong imong sudan. Upat man lagi nakaklase. Sorry agad Maria. Ikaw nakakuha sudan na mo dali no. Awara, ang dako kayong hiwa nga giadobo ni Papa, ikaw din nakuha. Sus, akong humba oh. Akong lechon paksiw, yun na ni mo kaon no.
pasensya. Gusto manggod kayo ba? Di na ko muusab. Halang. Paingon-ingon pag video. Di ito, gipanguha nga mo ang sudan. Halang. O kung ano yung sudan mo, di na ko ana.